website at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyong dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw baya kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule. Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Duha ka nagunang klase sa fatty liver disease nga maong alcoholic fatty liver disease nga nagpunting sa klase sa kondisyon nga gikan sa grabe o sobrang pag-inom og alak. Non-alcoholic fatty liver disease. Naghulagway kini sa kondisyon nga diin wa naglambigit sa pag-inom og alak, kini mamahimong simple fatty liver o non-alcoholic steatohepatitis. Ang mga pasyente nga na-check na nga adunay hepatic steatosis, adunay pipila ka mga sintomas nga pagabation nga mao ang pagkahapo, maglisod sa paginhawa, manghubag ang tiyan niini ug lakip na nga makabaton og pula nga palad sa mga kamot, pagpangdalag sa pamanit ug sa mata. Mamahimong masaran kung aduna kay fatty liver disease pinaagi sa pagsusi sa kompletong ginaghanon sa dugo, pagaestudyuhan ang function sa atay ug ang mga enzyme niini. Mopailam og usa ka pagsusi alang sa hepatitis, mga pagsusi usab sa sakit sa celiac, pagsusi sa glucose sa dugo ug lakip na nga pagsusihon ang pagkalig-on sa glycemia. Mohimo og lipid profile sa taba sa dugo, gaon ang cholesterol ug triglycerides. Ang fatty liver mamahimong masaran usab pinaagi sa ultrasound sa tiyan, MRI ug usa ka CT scan o usa ka biopsy sa atay. Ug sa katapusan mao ang pagsusi sa aktwal nga estado sa atay. Ang uban pang mga pamaagi mao ang transient elastography nga usa ka ultrasound test aron nga masusi ang stiffness sa atay ug ang magnetic resonance elastography nga usa ka kombinasyon tali sa MRI ug sound waves aron nga mohimo og visual nga mapa ug pagasusihon ang kalig-on sa tissue sa lawas. Ang posibilidad sa pagbaton og fatty liver disease mamahimong mapaubos kini pinaagi sa husto nga pagpaubos sa imuhang gibugaton ug pagkontrol sa blood sugar, paglikay sa daghan o grabing pag-inom og alak. Gikinahanglan ang saktong ehersisyo kung buot man nga mabawasan ang timbang, paglikay sa diet fads nga mamahimong maghatod og kadaot sa atay, ang paglikay sa mga impeksyon sa atay gamit ang bakuna sa hepatitis ug mamahimo usab nga epektibo sa pagpugong sa risk factors sa fatty liver disease ug pipila usab ka mga tambal nga ginareseta ang mahimong makapugong ug makapakgang sa fatty liver disease. Ang panhinumdumi nga seryosong medical condition ang fatty liver disease nga sagad way sintomas hangtod nga magkabaton ka o grabe na lamang kadaot sa imuhang atay ug mao kini ang gitawag nga hepatic steatosis o liver cirrhosis. Daghang mga risk factors kasagaran niini adunay kalabutan sa lifestyle ug mo lungtad pa usab kini sa pagbaton og fatty liver disease. Mausay usa sa mga hinungdan nga ang pasyente makabaton og pagkagrabe sa sakit. Ang pagbag-o sa lifestyle pinaagi sa diet, ehersisyo, paglikay sa alak ug pagpapakuna adunay dakong papel sa pagpaubos sa risk factors sa fatty liver disease. Apan doon na ba'y mga natural nga alternatibo nga mamahimong maghatag benepisyo alang niini? Sa pagbatok sa fatty liver, mamahinungdanon usab nga mupailam sa tukma nga pag-amuma ug mga pamaagi sa pagtambal nga gimando sa mga profesional sa panlawas. Dugang pang mga health tips atong pagasayron sa atong pagbalik.
Kasama mo, kasama ko, kasama nating lahat. Sama-sama nating langhapin at namnamin ang sarap ng EXL Coffee. EXL Coffee, the wellness coffee blend. EXL Coffee, mapalit sa mga suking tindahan ug mga butika. Kamakabuhay, padayon kamong nagpaminaw din sa atong programa hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporations, the maker of EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule, EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend ug EXL All-in-One Skincare Oil. At higing paghihapon ang inyong makauban alang sa health tips for the day. Nasayod ba kamo nga ang atay mo ay pinakadakong organ sulod sa atong lawas? Kini nahimong parte sa ato ang digestive system, mutabang sa pagtunaw sa mga pagkaon, pagtigom og enerhiya, bisa na ang pagtanggal sa mga toxic sa atong lawas. Gawas pa niini, importante usab ang atay tungod kay moaksyon kini aron nga mahatag og suporta ang nagkalain-laing mga body functions adlaw-adlaw. Unsa ang mamahimong pagahimuon alang niini? Pag-abot sa halamang gamot sa taba sa atay, epektibo ba kini? Kamatuoran niini sa usa ka pagsusi sa mga pagtuon at dunay pipila ka mga partikular nga halamang gamot mamahimong mga pampalasa nga mahimo usab nga alternatibong tambal alang sa non-alcoholic fatty liver disease. Apan mahinungdanon nga mo konsulta una sa doktor tungod kay dili lamang kini ang angay nga pagaimuhang saligan aron nga maibanan ang risgo sa pagbaton og fatty liver. Lakip sa mga halamang gamot sa taba sa atay mao ang ahos, turmeric, green tea ug milk thistle. Ang ahos may nag-una sa listahan sa mga halamang gamot alang sa taba sa atay nga diin na ilhan kini nga puno sa antioxidant ug anti-inflammatory compounds sama sa allicin ug alliin kini mamahimong makatabang sa pagsuporta sa kahimsog sa atay. Gawas sa ahos, kalakip usab mao ang turmeric. Kinailhan sa iyahang kulor nga dunay active ingredient kay gitawag curcumin nga ang sangkap mao responsable sa pagbawas sa mga risgo sa maong pagbaton sa non-alcoholic fatty liver disease o hepatic steatosis. Pipila sa mga anaaw usab sa turmeric maong anti-inflammatory, antioxidant ug anti-cancer properties. Ang green tea na ilan usab sa iyahang compound nga makapaayo sa kondisyon sa atay. Ang milk thistle, dugay nang ginagamit ang milk thistle isip tambal sa mga sakit sa atay. Tungod kay aduna kini antioxidant effect nga mamahimong makatabang sa pagbaton og liver cell regeneration ug maibanan ang pagpanghubag niini. Makatabang usab sa mga sakit sa atay. Bisan pa man ang mga resulta gikan sa mga pagtuon sa tao nagkadaiya. Ang mga nahisgutang halamang gamot dako katabang sa problema sa taba sa atay. Apan gikinahanglan gihapon ang pagkonsulta sa doktor aron nga malikayan ang mga posibleng komplikasyon nga hatod niini. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule usa kini ka espesyal nga suplemento nga naghatag og kompletong nutrisyon alang sa imuhang panlawas. Ang Makabuhay Plus Dietary Capsule adunay halapad nga sakop sa mga benepisyo. Makatabang kini aron nga mapaligon ang resistensya sa atuang lawas batok sa mga mikrobyo o virus nga naghatod og sakit. Ug kana ang naglangkob sa ato ang programa ning adlaw hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Kung doon na mo'y mga pangutana o gustong masaran bahin sa EXL capsule, mamahimong tawagan ang hotline number 0927-405-3550. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini si Ate Ging mo ingon kaninyo. Daghang salamat o makabuhay nga adlaw padayon sa pagpakahimsog o excel in health, excel in life sa EXL lamang ka. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ka balaka, kay dunatay ayuda,
Kalagsik siguraduha sa panarbaho pang negosyo kauban mo sa pag-asenso makabuhay makabuhay makahinsog makabaskog makabuhay makagwapa makagwapo makabuhay makadasig makaaptik makabuhay. Radyo natin. Tumigil